Higala, straightforward nga pagkasulti. Dili makaluwas ang penitensya. Akong balikon, dili makaluwas ang penitensya or ang ato nga kaugalingong sacrifice. Higala, human na kagipakamatyan sa Ginoo. Kung mamatay ka karon, sigurado ka na ba 100% na palangit ang imong kalag? Kay ang tanan na nagpakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios, magamay man sa ato ang pananaw dako sa mata sa Ginoo sa gihapon na siya, ug tanan kita mga makasala. Ug tungod sa sala, ikaw ug ako dili ta kaadtog langit. Asa man ta paadto? Apan ang mga talawan, ug ang mga maduha-duhaon, ug ang mga malaw-ayon, ug ang mga mamumuno, ug ang mga makighilawason, ug ang mga lumayan, ug ang nagasimba sa mga Diyos-Diyos, ug ang tanan nga mga bakakon, mabahinan sila dito sa linaw nga nagadilaab sa kalayo ug asupre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. Buting nanigala, tungod sa sala, ikaw ug ako nagapadulong ta sa impyerno. Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma. Romans chapter 5 verse 8 alang kanato nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. Kay si Ginoong Kristo isa ka Dios nga naguya sa langit. Nagpuyo siya dito ug nya ni maba siya sa gikan sa langit ug naguya siya sa earth. 2000 kapin ang ning labay, 33 and 1/2 years. Dayon siya namatay aron ikaw o ako makaangkon sa kaluwasan. Unya, kabalo ba kahigala nga nung si Ginoong Kristo? Nagiagihan niya ang madugo nga kamatayon? Busa labi na gayod nga ginapakamatarong kita karon diha sa iyang dugo. Malinuwas kita gikan sa kaaligot-got sa Dios pinagi kaniya. Aron di ay kita, ikaw ug ako, mahugasan sa ato ang mga sala. Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinagi sa pagtuo o kana dili gikan sa inyong kaugalingon, kini hatag sa Dios. Dili tungod sa mga buhat aron walay bisan kinsa nga mangandak or mga magarbo. Higala, ikaw karon nga nagapamina sa radio o sa online, basin dili pa ka sure sa imong salvation, ayaw saligin ng imong good works. Good works cannot save you. Unsa man ni mga good works nga dili makaluwas ato sacrifice, church membership, religion, o karon subo paminawon nga daghang mga tao ang nagunahuna. Nga nagunahuna sila nga makuha nila ang favor sa Ginoo kung ilahang pasakitan ang ilang lawas. Higala, straightforward nga pagkasulti. Dili makaluwas ang penitensya. Akong balikon, dili makaluwas ang penitensya or ang ato nga kaugalingong sacrifice. Higala, human na kagipakamatyan sa Ginoo. Human na ko gipakamatyan sa Ginoong Kristo. Busa ikaw, kung nagsalig ka niya na ang Bible black and white, klaro jud nga nagsulti. Ingon si Jesus Christ sa John chapter 19 verse 30, it is finished. No need na trabahuan mo ang salvation. Human na siya gitrabaho ni Ginoong Kristo. Ang imo na ang buhaton higala. 2 Corinthians chapter 7 verse 10. Kay ang Dios nung pagkasumbo nagabunga og paghinulsol ngadto sa kaluwasan nga dili pagabasulan. Apan ang kasubo nga iya sa kalibutan nagapamunga og kamatayon. Ang imo lang buhaton gusto ka maluwas og masatisfy spiritually. Mao ni ingon sa Bible. Pag hinulsol, isip usa ka makasala. Ang kuna nga ikaw isa ka makasala nga dili ka makaluwas sa imong kaugalingon. Ang pangutana, musalig ba ikaw nga si Jesucristo, Dios nga namatay gilubong og sa ikatulo ka adlaw na banhaw alang sa imong sala? Mutuo ba ikaw higala nga dili ang imong relihiyon mao'y makaluwas? Mutuo ba ikaw nga si Kristo lang sapat na sa imong kaluwasan? Ang last nimong buhaton higala, imong isulti sa Ginoo. Kung dili pa ikaw sure sa imong kaluwasan, gi-invite ka saligi ang Ginoong Kristo. Isulti sa iya nga ikaw mosalig kaniya kay nagaingon ang Biblia. Kay kung igasugid mo sa imong baba si Jesus ingon nga Ginoo, og motuo ka sa imong kasing-kasing nga ang Dios nagbanhaw kaniya gikan sa mga patay, mamaluwas ikaw. Maluwas jud kay gala. Gusto ka maluwas? Saligi ang manluluwas. O kung dili pa ikaw sure sa imong salvation, sultihi ang Ginoo. Pero makapangutana ka, brad, wa mo ko kabaloon sahon ako pagsulti sa Ginoo. Wa ko kabaloon sa isulti nako sa Ginoo. Tabangan ti kay gala. Diha sa imong nahimutangan karon. Sulti ang Ginoo. Nini nga pagampo. Ginoo, naghinulsol ako. Isip usa ka makasasala. Ako musalig
nga si Jesus Dios nga namatay, gilubong, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw aron ang iyang dugo mao'y makahugas sa akong sala, dili ang akong maayong mga buhat. Pasaylo ako, Ginoo, luwas ako sa impyerno, ug salamat sa libre na kaluwasan. In Jesus' name, Amen. Kung imo karong gidawat si Ginoong Jesucristo, ingon ng Bible, luwas na ka. Og anytime maabot ang kamatayon, sure na ka sa imong kaluwasan. Og makauban nimo ang imong Dios. Og kung Kristohanon ka, higala, ingna ang Ginoo, Lord, sukad karon, mualagad na ko kanimo. Unta, gutomon ko sa imong pulong, og sa pagpangalagad diha kanimo. In Jesus' name, Amen. Mag-pray kita higala in closing. Amahan na mo nga langit nun, salamat Lord God sa imong pulong, nag-remind ka na mo o Diyos nga kami Ginoo, usa di ay may kadako nga makasasala, nagakinahanglan sa imong kaluwasan Lord God. Isip mga Kristohanon Ginoo, gusto nimo nga kami gutomon sa imong pulong, nga kami gutomon sa pagpangalagad diha kanimo Lord God, nga kami gutomon sa pag-share sa imong gospel. Father God, nagapray ko sa mga tao karon nga nagapaminaw sa radio, basin Ginoo na apay nagapaminaw karon Lord God nga dili pa sila sure silang salvation. Father God, nagapray ko nga luwason nimo sila og sila Ginoo mo dawat diha unta kanimo nga isip personal nga Dios og manluluwas. Nagapray man pod ko Lord God sa mga kaanak kanimo nga kami Ginoo unta maga-serve kanimo faithfully hantod Ginoo nga kami mamatay og hangtod Ginoo nga ikaw mo balik. Sa pangalan ni Jesus nga mong Dios og manluluwas. Amen.